Amahan ug ang menor de edad niya nga babaeng anak ang gidunggab sa usa ka gwardiya nga misud sa ilang panimay sa Sitio Kadikay, Barangay Lawaan 3, Dakbayan sa Talisay niadtong Miyerkules sa kadlaw. Nag-edad sa 16 anyos ang biktima, samtang ang amahan nga si alias Wilson nag-edad sa 39 anyos. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, misud sa pinuy-anan sa mga biktima ang sospek ug tumong-unta nga among-amungan ang babaeng minor de edad. Sa dihang gisuwayan kini paglugos, misukol ang dalagita ug dinhi nadunggaba sa sospek ang biktima nga naigo sa iyang liog ug bukton. Nakamata ang amahan sa minor de edad nga anaa sa pikas nga higdaanan ug dali usab nga gidunggab sa sospek sa kilid sa biktima. Misuway pag-ikyas ang sospek nga hubo. Matod ni Police Lieutenant Colonel Mayla Maramag, ang hepe sa kapulisan sa Talisay, nga na-recover nila ang puti nga t-shirt, blue shorts, itong nga boxer shorts ug paris sa chinilas. Sa follow-up operation, natultulan ng sospek nga nag-duty isip gwardya ug iyang giangko nagsalaod kay iyang nahimo. Kasong attempted rape ug frustrated homicide ang gipasaka batok sa sospek.